Naharang sa nagkahiusang pwersa sa Naval Forces Western Mindanao nga inabagan sa Philippine Coast Guard Maritime Battalion Landing Team 11 Intelligence Operatives of Western Mindanao Joint Task Force Zamboanga ug Bureau of Customs ang laing hugna sa smuggled nga pulang sibuyas kagahapon Lunes, Enero 23. Subay sa report, gisakay sa usa ka van ug motorized bangka ang mga kontrabando dihang naharang sa Varadero di Kawit, Zamboanga City. Sakay sa van ang ana sa 3,000 kasako sa smuggled nga sibuyas Bombay, samtang 8,000 kasako ang nakumpiska gikan sa usa ka motorized bangka. Sa kinatibukan, gibana-bana ang ana sa 44,000 kilos nga smuggled nga sibuyas Bombay ang nasignit sa mga otoridad. Matag sako anaa sa 4 kilos. Gawa sa smuggled nga sibuyas, nakumpiska sab sa mga otoridad gikan sa motorized bangka ang anaa sa 300 grams nga smuggled nga petroleum, oil ug lubricant products. Ang nasakmit nga mga smuggled items ipailawom pa sa inventory ay hakin i-turnover sa responsabling ahensya alang sa tukpang disposisyon. Niadtong Domingo, nakasignit sab ang mga otoridad sa Zamboanga City og smuggled nga pulang sibuyas sa baybayon sa Barangay Labuan atol sa gihimong anti-smuggling activity din na nasa 1,624 kasako ang nasakmit nga gibana-banang ana sa 3 million pesos ang kantidad. Ang naangkon nga kalampusan kabahin sa lig-on nga determinasyon ug commitment sa Naval Forces Western Mindanao ug Western Mindanao Command nga tabangan ang mga government agencies ug LGU sa ilang kampanya batok smuggling ug uban pang illegal activities sa rehiyon. Kahinumduman nga girekomenda sa Department of Agriculture ang pag-angkat og 22,000 metric tons sa pula ug puting sibuyas una mag-Pebrero ning tuiga aron muus-us ang presyo niini. Sa karon, ana sa 300 hangtod 450 pesos matag kilo ang presyo sa sibuyas Bombay sa mga merkado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.